Hello, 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 Good morning, good morning, good morning, good morning. Pa-share na. Oy, congratulations mga nakarambol sa 807 ha. Jutay ratagitagan na 1,500 kabuok sa ato ang channel sa Cebu. Oy, congrats mga pinalangga. Buhagay gyud pastilan mga kahigalaan porto yung pagkabuhagaya. Buhagay gayud. Grabe gyud na mga nakikinig na kadaog gyud. Sige, pa-share na mga higala sa ato ang Facebook Live. Di ayaw mo kalimot pag-follow. Kung ganahan mo nga matagaan mo special diha, i-share ninyo. Bagdok ta karon mag-live ta whole day. Sa mga taga Toledo, taga Pinamungahan, taga Luginsan, taga Barili, Domano, Gronda, Alcantara, Mualbo, Albadjan, Alegria, Malabuyo, Kinatilan. Bagdok ta karon mga pinalangga, mga taga Sambuan. Ako, anak-anak ko ang special ron. Ako'y magbuot on siya akong pagawason. Magpa-on the spot ko ron. Sige mga higala sa tanan nga mga naglantaw diha. Pa-share na mga pinalangga kay maghatag tag special para sa pang STL o sa 3D mga pinalangga. Ako'y nagbuot on siya mugawas ron. Sige ka na judtang para makadaog ta. Oy, Ma'am Gina Asura Gamis Amulat. Pa-share na mga higala nga butangin ninyo caption diha nga Bagdok VIP. Sa tanan nga mga naglantaw diha ha. Butangin ninyo caption Bagdok VIP. Sir Julius Namok, STL Surigao del Norte, boss. Sige, boss, maghatag ta karon, boss. Mama Rivic Libria Colpabli, maayong buntag tang may buntag Mama Rivic. Akong membro nga daggo si kay daog. Alberic Manigos, boss, good morning, God bless. Tagaay ko gamay lang. Tagaan ti kag gamay kay naamang ko'y dako. I-share ninyo itong Facebook Live o nabutangin ninyo caption nga Bagdok VIP mga higala. Kaya mag-check ko kung nag-share ba mo mga pinalangga. Kaya kung di mo mag-share, kita ni. Zero balance kita ni mga pinalangga. Nag-live ko sa'yo kay Ron dako tagagi ba? Congratulations, 807 gabi Jutay ra akong gitagaan na 1,500 katao sa Cebu mga higala. Jutay ra no? No, jutay ra. Pirting jutaya. Sige, salamat sa mga nag-share, mga pinalangga. Comment. I-share ninyo unya ang inyong i-caption and i-share ninyo Bagdok VIP. Kay tagaan ta mo mga pinalanggag pang VIP mga higala karon ha. Karon di gid mo magmahay ba? Sige, salamat sa mga nag-share na mga pinalangga.
Okay, sige kaysa pa man nag-share dari mga kahigalaan. Adi anay 33 kabuk nag-share o di 150 ay 163 kabuk naglantaw ha. Magdok VIP i-share ninyo. Ato na i-caption ninyo na ayaw i-comment. Ang akong gitagaan sa 807 Porting Daghana. Isag ako pa nang ibutang diha mga pinalanggas live. Sakit gid inyong dughan. Mga kahigalaan. Na may mga pangalan nag-heart reaction sa akong gihatag nga 807. Mga pinalangga. Pang 9 PM entry pag ito. Kaya gihatag ko to pang 9 PM. Congratulations 807. Buhagay. Bugha. Sige, pa-share na sa to Facebook Live mga pinalangga para mulami atong kinabuhi. I-caption ninyo diha Bagdok VIP. Unya ayaw mo kalimot pag-follow ha. Malimot gani mo follow, malimot sa kog hatag ninyo ani.